Okay, good evening. So, good evening po, Brother Loloy Kumahig. Salamat po sa Ginoo nga kini requested by Brother Loloy Kumahig. Nalangpanan. Kay in Psalms 91, ang mudangop sa labing halangdon. So, Nadia. So, maaman po na usa siya mga memory verse nga nakapadasig po sa ako ang awiton ning kantaha. It's because Nadia, banindot kayo ang message sa mga awit nga gamhanan, balaan, dalangpanan ng Dios. Bisag naata sa kalisdanan, di mo nakalikayan, kaya niya pamuntas kalibutan ay mga struggles. Pero ang pinakanindot nga, ang mudangop sa labing halangdon. Ang ang last dyan nga verse, verse 16, Psalms 91 verse 16. Kung mudangop ta sa labing halangdon in verse 1 and verse 16, gantihan kataniya ug taas nga kinabuhi. Mao na nga in Philippians 4:4 aron gantihan ta og taas nga kinabuhi, kinahanglan maglipay ta diha sa Ginoo. Nagdasig si Apostol Pablo nga paglipay kamo diha sa Dios, usbon ko paglipay. Di mo sad ta mahimong malipayon og di ta kabang modangop sa Ginoo. Mo na nga Brother Luloy, salamat nga nag-request aning kanta. Nadasig po ko pag-ayo nga dili lang ni kanta kun dili maapil pod ang pag-ampo po ni siya Brother Luloy kay karon naabel dito sa mga pagsulay. So, salamat kayo nga nag-request ka ni. So, niapod si Dave mo ay magdala sa keyboard. Iyan yung anak. Hi, Dave. Imong papa may nag-request ani. Pamation mo ako ug andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalangpanan ka ug Dios ka sa gugma. Oh